Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi. Salamat sa Ginoo nga Domingo na pod. Nalipay ba ka nga Domingo na? Sana everyday Domingo. Wala ning amen. Ayaw pod. No? And let's come to the Word of God karong gabi una. Let's get ready. Let our hearts be ready nga matudluan atong huna-huna, mausab ang ato ang panghuna-huna, ato ang mindset, no? In mahimo atong kinabuhi ma-transform sa pinaagi sa pulong sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. Amen ba? Nagtuo ba ka gamhanan ang pulong sa Ginoo? Then be ready to be changed by the word of God tonight. Manindog tang tanan? Abriha imohang Bible dinha sa Philippians chapter 4. Sugod sa verse 18 hangtod sa 20. Pilipos sa Bisaya, Pilipos 4 bersikulo 18 ngadto sa 20. Nana ba? Salamat yung magdala tag Bible, no? Matag anhin nato madomingo. Always a reminder for us to bring our Bibles. Kung wala tay Biblia, let's save money to buy Bible. Amen ba? Oh, salamat sa Ginoo. Philippians 4:18 to 20. Basahon nato tanan. Okay, ready? Go. At the moment, I have all I need and more. I am generously supplied with the gifts you sent me with Epaphroditus. They are sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God. And this same God who takes care of me will supply all your needs from His glorious riches, which has been given to us in Christ Jesus. Now all glory to God, our Father, forever and ever. Amen. Amen. Mag-ampo ta? Ginoo, daghan kaayong salamat karong gabi una. Thank you, Lord. We believe that you are here, your presence, Holy Spirit is here tonight, Lord God. Ginoo, and Lord, as we are ready to hear from you, to listen, Ginoo, gikan sa imong pulong, Lord God, mahimo mi, Ginoo, nga ma-transform. Mahimo mi, Lord, ang among kinabuhi. The more pa, Ginoo, makailan nimo. Salamat kaayo, Lord God, gamhanan imong pulong magapamuhat karong gabi una. Wala na mo gitugutan any strange nga panghuna-huna, any disturbances, wala gitugutan diring dapita. And Lord, mahimo mi maka-concentrate, Ginoo, on what you are going to tell us tonight. Thank you so much, Lord. We give you all glory and praise in Jesus' name. Amen. Nakapanglingkod mo maigsoon. Russia overnight launched its long-anticipated attack on Ukraine, striking military posts across the country. An unprovoked war in Europe is now underway. After Russia invaded Ukraine, the global food price index reached an all-time high. And 2022 is forecast to be one of the most food insecure years on record. Conflict, climate change, and the pandemic have combined to create a potential catastrophe. Maski sa anong sa protesta ninyo, yan talaga ang presyo ng langis. Sa kanyang Talk to the People kaninang umaga, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi lang ang Pilipinas ang nakararanas ng hirap sa taas ng halaga nito bunsod ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Siguro dahil sa yung gasolina nga ganyan, parang ripple effect kasi yan eh. I look through the scriptures, every famine that happened, every economic downturn, every plague, every disease, the people of God were sustained through every season that the world went through because they put their trust in Him. Because when your trust is in the Lord, you are secure. Okay. Thank you, Kayo. Thank you, Tech Team.
Okay, unsa man nato ang nakita lang bag-o. This is pinaka current recent nga panghitabo. Dili lang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Aware ba taning tanan? Ha? Mga young people, aware ba tani? Dili lang ba puro TikTok atong ginahimo or puro mga kanang mga entertainment sa social media? Are we aware at the times that we are living now? Importante kaayo ang siguro dili na taganahan mamina og balita. Kay puros na kanang bad news ba? Wala na good news nga atong madunggan. Wala ingon nga, good news, less 50% ang gasolina. Sana, no? Pwede nga na, no, less 50% ang gasolina. Unya, magpagas ka between 12 midnight until 12:30. 30 minutes lang. Nya, layo kay inyong balay gikan sa gas station. No? Wala na ing ana. Nagkalisod ang kalibutan. No, kanang dili lang ang Pilipinas, kundi tibuok kalibutan ang apektado. Bag-o lang gani nahuwas-huwasan, gamay sa COVID nga pandemic, no, for so good og 2020, 2021. And then, arang-arang nagamay for this year, medyo dili na kaing anak kahadlok. Mingon silang, because ano naman good ka ng na bakunahan na, majority na bakunahan na. No, salamat sa Ginoo nga medyo ni arang-arang, but wala gihapon because ning buto na pud ang conflict. Nibuto ang conflict sa Russia o sa Ukraine. Dili tuod ta, apektado din sa mga bomba nila, pero apektado ta when it comes to oil or fuel nga increase. No? For many weeks na karon nagsigiog saka, no? Nagsigiog saka. 80 na kapin ang diesel ug ang gas. Siguro sa mga way sakyanan, dili siguro ka-relate, pamasahe lang siguro ang iyaw-yaw. No? Magyaw-yaw na lang, mahala na kayo, 15, 20 na, dili na mo dawat, daghan kay katong siguro the other week, siguro, daghan kay kung makita nga po sa Facebook nga, ang mga tricycle, di mo sugot, na magpa-special o pamasahe, ana. Siguro, apektado pud sila, mga tricycle driver. Lisod kaayo pud sa ilaha, nga ang pangita nga taas, kuan na kayo, mahal na kayo ang gasolina. Siguro kung nakay sakyanan, ipahulay na sakyanan, i-parking na lang, talagsa na lang kay gamiton. Kay, kuan na kay ang isa ka litro, ang 2 ka litro. Siguro sa una, imuhang motor mo gas ka siguro 2 ka litro, puno na. No? Or mugas siguro ka og kanang, for example, 150 pesos, mapuno na ang imuhang single nga motor. Pero karon 150, di kaabot 2 ka liters. No? So, grabe na kaayo, grabe na ang krisis sa dihang musaka ang fuel, it has domino effect. Musaka ang mga presyo sa pagkaon. Mga basic nga mga essential needs nato, mga basic nato nga pagkinahanglan, pagkaon. Ang bugas, bisag unsa pagkaron gistadihan daw sa grupo ni incoming president nato nilang Marcos nga inaog ang presyo sa bugas pila 20. Salamat sa Ginoo kung mahitabo na siya. But lantawon nato, it has domino effect sa tanan nga nanghitabo sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Dili lang man kay ang Pilipinas ang nagtaas og gas. Giingon pa ni President Duterte nga, maski pag mag-unsa mo din sa inyong rally, ingana na gyud ang presyo. Maski pag mag-rally mo kada adlaw, nga iubos, ingana na gyud ang presyo. Because ang ekonomiya sa kalibutan, nagkontrolar. Amen ba? But let's come to the Word of God. Kung unsay, kisulti sa pulong sa Ginoo,
sa aton kinabuhi, mahitungod aning panahona, mahitungod aning krisis, mahitungod aning dako kay nga pagkinahanglan, mahitungod aning kalisod nga dili lang sa news nato makita, kundili mismo nabati sa matag usa, especially sa mga ginikanan. Kisa mga ginikanan diri taas kamot. Mama, papa, nabati ba usab ninyo ang kalisod, ang tight na kayo ang budget? Let's just come to the Word of God. Kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Sa verse nga gibasa nato kaganina sa Philippians chapter 4 verse 18 to 20, particularly on verse 19, nagsulti din about sa provision sa Ginoo. Ingon si Paul, nag-ingon siya nga, and this same God who takes care of me will supply all your needs from His glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. Makita nato din hinga verse, nga si Paul, grabe iyang pagsalig sa Dios for provision. Amen ba? So, ang tao na to, as we go through sa hisgutan, share lang kong 3 ka puntos. 3 points lang would like to share karong gabi una. Ang mahimo nga at malig-on ang atong pagtuo. Last Sunday, kinsay diri last Sunday? Since last Sunday and karon, we have been into faith series. Last Sunday naghisgot about faith that moves mountains, faith that moves the power of God. And tonight, maghisgota for those who are taking notes, maghisgota mahitungod faith that moves the hand of God. Faith that moves the hand of God. Ang pagtuo nga mo palihok sa kamot sa Dios. Maghisgot ni about God's provision sa pagtagbo sa pagkinahanglan, sa pagtagbo sa Dios sa atong mga pagkinahanglan. Are you ready? Salamat sa ning amen. Alright. Point number 1. Maghisgot ko about citizenship. Citizenship. Ano sa Bisaya sa citizenship? Lumulupyo. Kung sakto ba na? In Philippians chapter 3, verse 20, Pilipos 3:20, nag-ingon sa NLT nga version, but we are citizens of heaven, where the Lord Jesus Christ lives, and we are eagerly waiting for Him to return as our Savior. Nag-ingon din that we are citizens of heaven. Kita mga lumulupyo sa langit. Ay, salamat sa tulong mga citizens. Nabay mga citizens sa langit diri? Kinahanglan makasabuta, makabaluta, ug makasabuta nga kita dili taga kalibutan. Listen, paminaw gyud pag-ayo batan-on karon, daghan man kay mga batan-on. Gusto ko nga mugawas ka gikan diri sa panimbahon unya nga makasabot gyud ka pag-ayo. Aron mahimo tang ang atong pagtuo diha sa Ginoo malig-on ba? Ma-strengthen, mutubo, mo mature ta din sa Ginoo. O diingon din nga, we are citizens of heaven. Kita lumulupyo sa langit. We are not citizens diri sa kalibutan. We need to understand nga nagkinabuhi lang ta, naalan ta diri sa kalibutan temporarily. Ing na temporary. Unsa man ang temporary? Padyut lang. Dali lang nga higayon, dali lang nga panahon. Dili gyud ka permanent. One opposite sa temporary, permanent. So, dili ta taga dinhi, temporary lang ta. Tagalangit gyud ta. Sama sa aton nadunggan ganina sa atong worship leader. We are citizens of heaven. Tagalangit ta. Ikaw ug ako nga ning dawat ni Ginoong Hesus. Ikaw ug ako nga naluwas. Ikaw ug ako nga nahimo nga imuhang Ginoo sa Ginoong Hesus. You are a citizen of heaven. Tagalangit, lumulupyo sa langit. We are citizens of heaven and we belong to Jesus. We belong with Jesus. Sa verse sa ganin sa Philippians 3:20 nag-ingon, we are citizens of heaven where the Lord Jesus Christ lives.
So, we belong na kauban ta ni Ginoong Jesus. Magpuyo sa langit. But right now, nga naapat na diri sa kalibutan, temporarily, we are eagerly waiting for Jesus' return. Remember, batanon, nagpaabot ka sa pagbalik sa Ginoo. Oh? Importante man good kaayo nga makasabot nga temporaryo ta diri sa kalibutan aron dili ta mahimong magtukod og mga permanenteng butang diri. Balikon nako. Kung nakasabot ka nga temporaryo ra ka diri sa kalibutan, dili ka magtukod og mga permanenteng butang diri sa kalibutan. Ngano man? Biyaan ra man nimo. Oh? Biyaan ra man. Maghimo bitaw kag butang sa or for example, maghimo ka og kanang puloy-anan. O himo kag payag-payag. Simple lang. Ay temporary ra na siya para na ay landong. O. Kay kung himuon namong permanent, imong simentohon, imuhang lig-unon ang atop, no? Imuhang ang sa lugar nimo, i-tiles nimo. Ingana. Dayon kay kung imuhara ng biyaan, sayang pod. Sayang imong gasto, no? Nga para lang man sa temporaryo nga gamit. Nakuha ko ninyo? Oh? So, sa diha makasabuta that we are citizens of heaven, tagalangit ta, maghimo ta ang atong kinabuhi atong ihatag sa Ginoo. We belong to Jesus. Sama ba sa kanang pasahero bitaw nga nagpaabot sa airport? Kinsay nakasakay nag-eroplano? Salamat sa mga nakasakay ng eroplano. Kung wala pa nakasakay ng eroplano, paglukat sa among ticket ay mo makasakay ng eroplano. Okay. No, sama sa mga pasahero nga nagsakay eroplano, samtang magpaabot, no, paabot sa airport. Mapaabot sa airport. Labi na ng kanang mga international bitaw nga mga flights. Wala pa manggid ko nakasulag international nga flights. Pero I have heard, no, nga one of the best so far nga airport sa tibok kalibutan is ang kanang sa Singapore. No, kung makikita na ko sa picture, sa TV, nga na ang airport sa Singapore, grabe. Na ay malls, na ay entertainment, na ay mga kananan, na ay kanang mag-shop, pwede ka mag-shopping, pwede ka mag-relax, pwede ka mutanaw og sini. No? While waiting for your flight. O, kadaghan man kaayong mga connecting flights din ha sa Singapore, US to Asia, no, or to Europe, no, mana siya. Pero ang pasahero nga kanang ning connecting flight or na din ha sa airport, dili gid na siya magdugay. Kaya nga naman, nagpaabot raman na siya sa schedule sa iyang flight. Oh, pag maabot na ang schedule sa iyang flight, musakay na siya sa eroplano ug moabot na siya eventually maabot siya sa iyang destination, sa iyang padulngan. Sama ra sa atong kinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon. Naapata sa airport. Oh? Lantaw-lantawan na imuhang ticket unsang oras sa imuhang flight. And be ready. Oh? Be ready. Ayaw kahabilin. Nakasulay na ka nabilin kag flight, nabilin ka sa imuhang biyahe, nabilin ka sa bus, wa ka kasakay. May na lang siguro sa bus, kaya napay next nga, napay next nga trip, after a few minutes, after 30 minutes, or after an hour. Pero ka na sa aeroplano, labi na sa international nga mga flights, lisod kaayo kung mabilin ka. No, mabilin ka sa imuhang flight. Lisod kaayo. Kaya nga nalingaw ka, probably nalingaw ka ug unsay naa dito sa airport. Nalingaw ka sa mga tao, nalingaw ka sa entertainment, nalingaw ka. Ang atong kinabuhi, dinhi sa kalibutan, temporary lang, ayaw kalingaw. O, lingi ay mong tapad ing na ayaw kalingaw. Sa pikas tapad ing na be ready. O, kinahanglan dili ta maulahi, dili ta mabilin. Oh, sa Philippians the same nga gibasa to ganina, chapter 3, verse 19. So verse 19 nag-ingon, they are headed for destruction. Their God is their appetite.
They brag about shameful things, and they think only about this life here on earth. Mao ni ang mga klase sa mga taon, even mga Kristohanon, nga kabaw na sila, kabalo na, nga temporaryo lang diri sa kalibutan, apan, unsay gisulti diri, ang ilahang Dios mao ang ilang appetite, ay lang kagana. Wala lang ni naghisgot mahitungod sa kagana sa pagkaon, kundi kagana sa mga butang diri sa kalibutan. Imo habang kanunay nga gi-feed ang kagana nimo diri sa kalibutan, kagana sa trabaho. Sige nagtrabaho, sige trabaho, walay panahon sa Ginoo, walay panahon sa pagpangalagad sa Ginoo. Sige negosyo, sige og kanang laag-laag. Sige og daghan kay mga kalingawan, imuhang appetite diri sa kalibutan kanunay nimong gi-feed, imuhang gisatisfy. Nag-ingon din sa pulong sa Ginoo, they brag about shameful things, even mga makauulaw mga butang. Unsa makauulaw mga butang mo ni ang mga sala. No, ilaha pa ganing gipang pahambog. Naingon pa nga, and they think only about this life here on earth. Wala naghuna-huna sa life after this life diri sa kalibutan. Because naay kinabuhi paghuman diri sa kalibutan. Duna gayud. Tungod kay kita mga eternal beings ta, doon na tayo kalagog espiritu. Nadunggan na nato ang wali at mga niyagi, si pastora nagwali ana. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, temporaryo lang. Ang kitong time din is time to prepare for eternity. Amen? Make sure nga ang eternity nga imong padulngan, mao na ang langit. Kaya mo na ang destinasyon nga giandam sa Ginoo. Ingon siya sa John 14, verse 1, 2, 3, nga kanan, let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house there are many mansions. I will go there to prepare a place for you. And if I go there and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. For where I am, there you may be also. Muna'y gusto sa Ginoo, sa atoa. Munang kitaan tong kinabuhi diri temporaryo, naa siguro daghang krisis, daghang mga kagubot, daghang mga kalisang, kahadlok, nga ihatag sa kalibutan, ihatag sa kaaway, daghang mga kanang kabalaka nga mopadulong na og anxiety, nga dili nakakatulog, dili nakamahalo na, waka kasabot sa imong kaugalingon and will push you through hopelessness. Ang kalibutan ing anak manggod, ang yawa ing anak manggod, muna ihang tuyo, gubon man ta niya, kawatan ta niya sa kalipay, sa kalinaw. But remember, ang atong padulngan langit. Ang atong focus, even if all these things are happening, mga ingon ang pulong sa Ginoo mo, abot man gyud ang kalisod sa kalibutan. Gisulti na sa pulong sa Ginoo. That's why ikaw nga Kristohanon, you should not be surprised. Amen ba? Gisulti na sa pulong sa Ginoo nga in the kanang sa katapusan nga kapanahunan magkalisod gayud. I won't have to go to the details nga nag-ingon sa Matthew, but sa dihang mobasa ka sa pulong sa Ginoo, you are not just informed but you are warned. Nawarningan ka. Ug ikaw ang Kristohanon, sa dihang kabalo na ka sa panahon nga naata, just continue to worship the Lord. Just continue to praise the Lord. To give thanks diha sa Ginoo. Ayaw taon pagyaw-yaw sa Facebook, ayaw pagkontra sa gobyerno, no? Ayaw taon pagkanang sigig reklamo sa tricycle driver. Inganay, instead, mahimo tang panalangin. Mahimo tang panalangin. Kaya ang usa ka lumulupyo sa langit is a blessing. Panalangin dinhi sa kalibutan. Og dili ta kauban sa mga daghang mga nanggireklamo og nanggiyaw-yaw. Amen ba? So we are citizens of heaven. Our citizenship is in heaven.
No? So since we are just living temporarily dinhi sa kalibutan, dili nato ibutang atong focus dinhi sa kalibutan. Amen ba? Sa Colossians chapter 3, verse 1 ug 2. Colosas 3, versikulo 1 ngadto sa 2. Nag-ingon, "You have been raised to life with Christ. So set your hearts on the things that are in heaven. For where Christ sits on his throne at the right side of God, keep your minds fixed on these things, on things there, not on things here on earth." Balik ko nako. Ingon, nagsulat si Paul ngadto sa taga Colosas. Ug nagsulat gihapon si Paul sa taga Happy Church karong gabi una, sa tanan nga naminaw. Ingon si Paul, nagpahinumdom siya nga, uy, nabanhaw na makakauban ni Kristo. Meaning, nakabato na kagbagong kinabuhi. Tinuod ba? Nakabato na ba kagbagong kinabuhi? Amen. No? Salamat sa Ginoo. Therefore, so, ingon si Paul, iset, no, ibutang imong kasing-kasing sa mga butang langit nun. No? Nganong importante man kaayo ang kasing-kasing? Importante kaayo ang kasing-kasing. No, andi atong pagbati. Na di na ang dali ra kaayo maapektuhan on what's going on around us sa to ang environment. No? Dali ra kaayo maapektahan ang atong kasing-kasing. Munang ingon ang pulong sa Ginoo, iset, no? Mura ba og iset bitaw imong alarm clock? Kung iset nimo ang alarm clock og alas 5 sa buntag, muring gyud na siya alas 5 sa buntag. Tama ba? So atong iset ang atong kasing-kasing sa mga butang langit nun. Mga butang espirituhanon, mga butang sa Dios. Amen ba? Ingon diri nga, where Christ sits on His throne at the right side of God. And then, ayon pagid si Paul, keep your minds, imong hunahuna, keep your minds fixed. Fix. Naka-fix na. Kabalo ba ka kaning, kung imo na bitang i-fix ang isa ka butang, di na gyud na siya mairog. Oh? Kabalo ka kung imuhang, hindi kay ko kabalon sa exact nga term sa Bisaya sa fix. Pero kung imo nang kanang gipermanente nagibutan na jud din ba nakasiminto nagidili na gyud mo di na gyud mairog. Na fix na gyud siya din ha. Di na gyud na siya mausab, di na gyud na siya mabalhin. So ingon si Paul, keep your minds fixed on things there. Where? Heaven, no? Sa langit. No, not on the things here on earth. What are the things here on earth? The things here on earth na ang worries, na ang needs, na ang crisis, na ang mga balatian, all kinds of diseases, mga virus, mga kanang daghan kaayo mga kalisod ug mga kasakit. Unsa man ang mga butang nga langit nun? Mga butang mga langit nun, mao na siya ang pagpangita sa gingharian sa Ginoo. Muna siya ang pag-spend og time kauban nimo diha sa pulong sa Ginoo. Muna ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Muna ang paglipay nimo sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Muna ang reach out nimo ngadto sa uban alang dinha sa Ginoo. No, pag-invite nimo nila aron makabaton po sila og kaluwasan sama nimo. Mo na ang imuhang pag-honor, pagrespeto sa imuhang ginikanan. Mao na ang mga butang nga gisulti sa pulong sa Ginoo, mga espirituhano mga butang. Amen. Fix your minds on those things. Nganong mo man niya ang gi-advise o gisulti ni Paul ngadto sa mga Kristohanon sa daka Colosas ug kanato ning gabi una. Ngano man kay kung ibutang manggod nato ang atong focus diri sa kalibutan, basin makuyapan ta. Basin makuyapan ka sa kaguliyang. Basin magpanik attack ka. Di nakakabalon sa ibuhaton. Tungod kay walay kasiguruhan ang mga butang diri sa kalibutan. Amen? Only mga butang diha sa Ginoo ang nay kasiguruhan. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Oh? Number 2.
Number 2, point of reference. Point of reference. In Philippians chapter 4, verse 19, sa atong gibasa kaganina, sa New King James Version, nag-ingon diha, "And my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus." Balikon ako. "And my God," ingon si Paul, "ug ang akong Dios magatagbo sa inyuhang mga pagkinahanglan, sumala sa kadagaya sa iyahang himaya dinha kang Kristo Jesus." Kabalo ba ka unsa ni nga verse put pasabot ani? It means that we are provided, na gisuplayan ka. Wala lang ka gisuplayan kundi dato ka, no? You are provided and rich not according to the world's economy, but according to the riches of Jesus Christ. Mao ni ang atong point of reference. Sa dihang dunay pagkinahanglan, sa dihang dunay krisis, taas ang gasolina, mahal ang bugas, mahal ang palaliton. Sa una, mga siguro 5-10 years ago, mag-grocery bitaw ka. Kinsa ganahan diri mag-grocery. Magdala kay 1,000 pesos, puno na imuhang grocery bag. Tama ba? Karon ang 1,000, gaan kayo imuhang grocery bag. No? Nagkinahanglan pag another 1,000 para murag magpuno-puno. Lisod kaayo ang, mahal kaayo ang mga palaliton. Munang ang kanibitang, kanang mga inahan, mga mama, kani nagdala sa mga budget, nga maayo kaayo mo budget. Wow, mahanga jud kay ko pag ayo nga maigo ang 1,000 ba sa isa ka semana nga pagkinahanglan for a family of 5. Amazing kay mga bright ka. Palakpakan na to atong mga mama o mga nagdala sa mga budgets. Nga kanang pag-abot dito, lista, wala pa ning ato, lista kita na lista. Way labot ang walay lista. Usa di ay usa ka tip kung mag-grocery ka, mangumpra ka, kaundaan. Kaundaan. Ayaw adto sa palengke or sa grocery, sa supermarket nga gutom ka. Nga naman, kung gutom ka, kasagaran sa imong kwaon, ibutang sa imong cart, i-add to cart is puros pagkaon. Kay gutom man ka. Pero kung busog ka, may ka masakto ang dagan sa imong utok. magsunod sa lista. No? So mo na usa ka tip libre ra na siya. Okay. So unsa man ato ang point of reference, naghisgot ini sa verse. Importante kaayo, it is important to check what, where, and who our point of reference is when it comes to crisis or sa mga pagkinahanglan nato. Tungod kay naa man gyud tay pagkinahanglan. When financial crisis come, what is your point of reference? Do you go back to your job? Do you go back to your career? To your business? Pagsaka sa gasolina, okay pa. Pwede pa ni, dako akong sweldo. Dili pa kay ko apektado. Full tank sakyanan, full tank. Sige, suroy. Kay dili pa apektado. Pero kanus akaha, kutob ang imuhang point of reference. Ang imo bakang bank account, ang imo bakang kayutaan. Kinsa ba yutaan dire? Ang imo bakang balay, ang imo bakang sakyanan, mga properties baka nimo, mo baka na imuhang point of reference when crisis come. Ang imo bakang inheritance, ang imo bakang pension, natay mga pensyonado o mga pensyonada dinhi. Magsigirag atang, saka na pud ang pensyon. May kaayo. Ang imuha bakang ginikanan, mga anak, mga batanon, paminaw. I'm sure na abot pud ni sa imong hunahuna. Unsaon na lang ka, no? Kung mawad-ag trabaho si papa, kung mawad-ag trabaho si mama, pag-unsa na lang ka ako? Naabot ba ka na po sa imong hunahuna, batanon? Kung mo ni imong point of reference ba? No, mga ginikanan,
Kung imong point of reference is imong mga anak, nga ang akong mga anak pag mahumani og kolehiyo, no, manarbaho ni ako ning paabroad doon, no, mag-earn ni og dollars, and hayahay na din kay ko. Mo baka ni imong point of reference sa dihang dunay krisis. If you make the riches of this world ang imong point of reference, then murarakag nagtukod sa imong balay sa balas. Sinking sand. Oh, magunob. Huyang nga patukuranan. Pag abot sa bagyo, pag abot sa hangin nga kusog, it will fail. But if you make the riches of the Lord Jesus Christ your point of reference, sigurado kaayo, no? For all your needs, then surely and with no doubt, you will not worry about anything else diri sa kalibutan, diri sa imuhang kinabuhi. Balikon nako. Kung imuhang gihimo sama sa giingon ni Paul, no? Nga pagasuplayan ang tanang pagkinahanglan, not according to your sweldo, not according to your ginansya sa imuhang negosyo, not according to your bank savings, but ingon din si Paul, pagasuplayan ka sa imong pagkinahanglan, sumala sa kadagaya ni Ginoong Hesus. Huh? Kabalo ba kaon sa kadato ang Ginoo? Dili ka ka-imagine. Unsa kadato ang Dios nga imong gialagaran. Dili ka ka-imagine siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nagbuhat sa tibuok universo. Di ka ka-imagine. Ikumparar nimo sa imong pagkinahanglan, ikumparar nimo sa imong utang. 1 million ba na imong utang? Walay utang din 1 million. Higher, 2 million. Oh? Pila ba na ka-milyon ang imong utang, dili ikakumparar sa riches sa Ginoo. Amen? Amen? Kung imong gihimo nga reference, point of reference, ang kadato ni Ginoong Hesus. Oh? Una, we are citizens of heaven, so we don't focus atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ang ato ang ikaduha, ang ato ang provision is not according to the economy dinhi sa kalibutan, but according sa kadato ni Ginoong Hesus. Ang lisod lang, if Kristohanon ka, apan wala ka kabalo, ka kailaon sa kadato imong Dios. Wala na diha. Wala na ilisod. Kay mabala ka gyud ka, I'm sure. Mabala ka gyud ka para sa imong anak. Mabala ka gyud ka para sa imong bana, para sa imong asawa. Unsa na lang inyong kanon ugma, unsa na lang imuhang puy-an, unsa na ibayad sa renta sa inyong balay. Mabala ka gyud ka. Kay wa makakaila nga ang imuhang provider, ang imong supplier, dato kaayo. Amen ba? Importante kaayo nga mahimo natong atong point of reference, atong ultimate source of everything is si Ginoong Hesus. Amen? Ano man, He is our Savior, atong manluluwas, atong Dios. No? Giluwas gani taniya gikan sa impyerno, gikan sa kalaglagan. Unsa na ba kaha pag-supply sa imuhang bugas og sudan matag adlaw? Ayaw ka minusi ang Dios. Ayaw ka minusi ang Dios by not trusting Him 100% sa imong kinabuhi. Sayon ra mong good kaay pag-ingon nga, sayon ra it's so easily said than done ba? No? I also said it to myself. Sayon ra kay pagsulti nga, yes Lord, nagsalig ko nimo, nagtuo ko nimo. Ginoo, ikaw ang akong provider. But when actual nga pagkinahanglan maabot, actual nga kanang trahedya or naaba kay magsakit or naaba kay kanang kalit nga dako nga pagkinahanglan, mahimo ba ka nato gihapon sa pagsalig dinha sa Ginoo? Or
ang una ba kang maabot sa toong hunahuna is, adto ko ni mama manghulam kog kwarta. No? Or adto ko dito sa lending kay amiga to nako. Oh? Kinsa ba'y suki dinig lending? Oh? It could be an instrument nga imong pagkinahanglan matagbo, but not really your source, not really your point of reference. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Oh? Psalms 37:25. Salmo 37, versikulo 25. Sa New King James Version ay iyon, I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread. Kinsa ba yung maka-amen ani nga verse? Oh, balikon nako. Ingon ang salmista nga nagsulat. Sa una batan-on pa ko. Og karon gulang-gulang nako, tigulang nako ingon siya. Apan wala gyud ko nakakita sa mga matarong nga gipasagdan ni ang iyang mga anak ng limos. Kung ikaw usa ka ginikanan karong gabi una, I want you to claim this promise sa Ginoo. Dili ka gusto nga imong anak manglimos. Dili ka gusto ana. Sakit ka ay na para sa usa ka ginikanan nga yung anak manglimos. This is the promise of God for you tonight. Hold on to this promise that sa Ginoo. Nga dili gyud bupakyas ang Dios. Dili gyud. Dili gyud mo pakyas, dili gyud pasagdan sa Ginoo iyang mga anak. Amen ba? Number 3, sacrificial giving. Sacrificial giving. Sa Mark chapter 12, verse 41 to 44, Marcos 12, versikulo 41 ngadto sa 42. Dunay mubo lang din nga hinubay nga dunay usa ka kanang widow. Unsa nang widow? Byuda, balo. Kanang gipanid-an ni Jesus. Niadto si Jesus dito kauban sa iyang mga disciples dito sa templo ug naa dito'y offering box. Naglingkod si Jesus opposite. So for example, naa diri ang offering box. Naglingkod si Jesus at bang sa offering box. Dahil naniid siya, nag-observe siya sa mga tao nga nagbutang sa offering boxes. Okay, akong basahon din. Jesus sat down near the collection box in the temple and watched as the crowds dropped in their money. Many rich people put in large amounts. Daghang mga dato nga nagbuhulog o mga dagko nga mga kanang nga amount sa ilahang kwarta sa offering. Then, a poor widow came and dropped in 2 small coins. Then doon naabot nga usa ka pobre nga balo nga naghulog og 2 ka sentimo. I don't know kung say value ani sa tong peso. Basta gamay, no? 2 small coins. Jesus called in his disciples to him and said, nagmarites si Jesus. Dali. Tanawa gay na siya. Tanawa ng kanang bayi, kanang balo. Ingon si Jesus, I tell you the truth. This poor widow has given more than all the others who are making contributions. For they gave a tiny part of their surplus, but she, poor as she is, has given everything she had to live on. Unsa man pasabot si Jesus, iyaha kaayong gi-appreciate ug ganahan siya unsay gibuhat sa mao nga balo nga babayi. Wala dili lang gadi siya balo kundi pobre pa gyud. Gipaboran ni Jesus, nag-appreciate siya, nalipay siya. Kaya nga naman, unsa man dayto mga naghulog og katong mga dato nga naghulog og mga dagko nga mga amounts offering box. Naghatag sila out of the surplus sa ilahang riches. Unsa man ang surplus? Sobra na. Naghatag sila, ingon ra diri, tiny amount. Nag-ingon diri nga, for they gave a tiny part of their surplus. Naghatag sila gamay nga bahin gikan sa ilahang sobra-sobra na kaayo nga
nga ilahang nabatunan. No, unsa may but pasabot ani para sa ato No, magpapobre ba ta? No, aron malipay ang Ginoo nato. No, unsa ba ni? It speaks of sacrificial giving. Paghatag sacrificially. Sacrificial giving is simply not easy. Dili sayon. I know, I believe katong nga balo nga pobre nga babayi, dili lalim ang iyaha sigurong giagian atong higayuna. Iyahan ang ingon ang Bible, iyahang gihatag tanan, no? Everything she has given, everything she had to live on. Wala na yung habilin. Sacrificial nga paghatag. Sacrificial nga paghatag. Unsa man nibot pasabot para sa atoa. Unsa man ni when it comes to naghisgot ba ni nga ihurot na jud nato atong kwarta pag abot ri sa church ihatag. No, wala ni nagpasabot ing ana. Ug dili pud nako pasabot nga ing ana. Unsa man kita, no, kita nga mga sumusun followers ni Jesus Christ, mga born again Christians ba ta tonight? Oh? Sa diha bitang mo mag-prepare ta sa to ang tithes and offerings sa tong balay, no? Buhaton gyud nato sa tong balay ang atong tithes and offerings, i-prepare gyud nato. We have tay sobre, no? Sulatan butang nato, then sulatan nato sa tungalan sa date, no? Gidasig ta mo nga sulat ang inyong hangalan and inyong prayer request pod kay daghan kaayo ang moampo ana. Importante po, naiuban nga, dili magbutang siyang sangalan kay kanang anonymous lang ang Ginoo nakabalo. Walay problema, ana. Pero nindot po nga inyong kanang butangan kay si Pastora, mag-i-bless niya ang mga sobre. No? I-bless niya ang mga sobre nga naghatag sa ilahang bahin din sa Ginoo. No? So, unsa man sa dihang mo pag-prepare ta sa to ang tithes and offerings sa to ang balay, especially sa mga budget managers. No? Naabay mga budget managers diri, asawa man ka, bana man ka, no, or estudyante man ka, no, batanon man ka nga naga-budget, lisod kaayo, lisod jud ni siya tinuoray lang, lisod gyud ni siya sa dihang truthfully ka nga naghatag. Faithfully ka naghatag. Consistently ka naghatag. Nganuman. Oh, kasi diha naag dako kaing temptasyon nga dili ka makahimo sa paghatag what's due unto the Lord. This church nagtudlo, kini nga church nagtudlo sa pag-uli sa atong tithes, no, the 10th of whatever nga naata, no, sa ato ang mga income, sa ato ang mga ginansya. Tungod kay dili na ato, iya na sa Dios. Og ang Ginoo magpanalangin sa the rest, sa 90% nga naata. And our offerings is our kanang the measure of our love para diha sa Ginoo. Mao na siya. And so, importante kaayo nga sa dihang madawat nato ato ang mga sweldo or naabot ay madawat nga mga allowances, butan din nato sa tong hunahuna. First, what's for the Lord? Unsay iya sa Ginoo, unsay para sa Ginoo. Okay. Na ako'y gamay nga kung naa din hikaron. Okay. No? Gamay lang kaayo nga guide nga mga buhaton nato sa diha madawat na nato ato ang sweldo, makabaluta og madisiplina ta sa tong kaugalingon. Nga makita nato nga dunay parte ang Ginoo sa ato ang pangita. Amen ba? Kay ang source sa atong pangita mao ang Dios. Ang atong pinaka-ultimate nga boss nato, pinaka-ultimate nato nga kanang amo, boss, manager, is ang Ginoo. Dili ang kanang imuhang, dili ka na physically mo makita ni Wudiha. Gibutang lang na sa Ginoo, but really, nagatrabaho ka, nagaperform ka as unto the Lord. Sa dihang imuha na ang imuhang kinaiya, mahimo kang outstanding diha sa imuhang panarbaho. But simply lang kayo, for example, for your gross income. Unsa nang gross income? Gross. Wala pa deduction sa mga private nga employees, no? Pananglitan, imong sweldo is 25,000. Sa isa ka bulan, 25,000. Okay. Muna ang gross nimo. Ang
mamaynusa na siya, madidakan na siya daan. Pagdawat nimo si mong sweldo, na siya mga deductions, sa mga contributions, no? Sa imuhang sa tax, sa SSS nimo, sa PhilHealth nimo, sa pag-ibig nimo, mo na siya, deducted na imuhang pagdawat sa imuhang sweldo. So, yung pagdawat is, gitawag na siya, mo na siya imuhang net. Tama ba? Salamat. No, muna na siya imuhang net income. Pag himo nimo, pag prepare nimo sa imuhang tithes, no, sa imuhang tenth, no, tithes nimo, dili siya based on your net income. It's based on your gross income. Ngano man, ang gross income nimo mo na ang gihatag sa Ginoo sa imuha. Ang imong tax, ang imong SS, imong PhilHealth, imong pag-ibig, binipisyo gihapon na nimo. Di ba? Binipisyo gihapon na nimo. Sa imuha, ikaw gihapon ang mag-enjoy ana. And so imuhang basihan ng imuhang tithes, imong 10% is on the gross income mo. Dakuha oy. Oh. Huna-huna gi-enjoy na nimo. Nag-enjoy na ka sa tax, no, sa government. Later on, imuhang SSS, ma-enjoy nimo kung mag-loan ka, maternity loan or unsa pa imong loan, imong pension, maka-pension ka later, no, ang imuhang PhilHealth, no, imuha na ng benefit sa imuha na ang pag-ibig nimo, kung imong contributions, imuhang loan, imuha gihapon na siya. So, mo na siya basihan nato ang tithes dinha sa tong gross nga income. Next, kwaon na dahil nimo dinha ang imong offerings. No, whatever imong amount nga gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing. And then, next is na diha dahil ang ato ang savings, sa insurance, baka ha, no, ang pagbayad nimo sa imong mga utang, ayaw kalimot. Nabatay mga utang diha? Secret. Oh? Pagbayad sa mga utang, mga renta sa balay, no? Utilities, kuryente, tubig, load. Apil na sa utility. No? Basic need na siya. Food, groceries, tuition sa imong mga anak, og uban pa, no? Entertainment, og napo ba kay mabilin? Naa ba? Or basin negative na? No? Kabalo ka, ingani nga pattern, dugay na nako gina-apply sa akong kaugalingon, no? Sa principle. And kabalo ka, ang Ginoo, grabe, maayo kaayo ang Ginoo. Ang Ginoo maghatag nato og kaalam unsaon paggasto sa atong kwarta. Ang Ginoo maghatag nato og disiplina nga dili ta magpamalit og bisag unsa online. Nga dili ta magsigi og add to cart. Wala di ito gi-check out. La, dagat kay add to cart. Wala. Wala check out. Oh? Kabalo ko maigsoon, if you are doing financial nga kuan ka ng budgeting, maski pag estudyante pa ka, maski pa og ka ng gamay ra nga negosyo na ka, gamay or dako, mahimo ka nga kapiyalan sa Ginoo. Dili ka maglisod. But at the beginning, it's sacrificial. At the beginning, lisod. At the beginning, sakripisyo. At the beginning ka nga, Lord, dili naman kaigo. Lord, wala na ko ibayad sa kuryente. Wala na ko. Mag-struggle pa ta. Manghangyo pa ta sa Ginoo. Pangyo lang ko Ginoo. Next time na lang ko, Lord. Napay uban, Lord, pahulma sa ako sa tithes. Huh? Ang pangutanan ako, nitubog ba ka ang Ginoo, no? Huh? Nananghid ta? Siguro katawan rata sa Ginoo. Oh, siguro mag-smile ang Ginoo sa tua. But importante kaayo, ikaw ang Kristohan, if you want to grow your faith diha sa Ginoo, sacrificial. Oh, sacrificial nga paghatag, sacrificial nga pag-obey diha sa Ginoo. Sacrificial nga pagtuman unsay gisugo diha sa Ginoo. Truthfully returning our tithes and giving our offerings when the budget is tight,
Kung lisod ang budget, lisod jud kay buhaton. Oh? We struggle. But you know what? Sa sinugdanan lang na siya. Oh? Philippians chapter 4 verse 18. Gibasa naman ni nato kaganina. Nagingon nga, they are sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God. Oh, humot nga halad, sakripisyo diha sa Ginoo, which is acceptable and pleasing. Malipay ang Dios. Dunay saying nag-ingon nga, you have never given yet until it hurts to give. Wala pa jud ka na tinuuray nga nakahatag hangtod dili ka sakitan mo hatag. Sakit. Kay daghan kitag bayrunon, daghatag utang. Sakit gina permero. Pero sa dihang imuhang himuon ni nga prinsipyo nga imuhang sundon diha sa Ginoo, sundon sa ang prinsipyo sa Dios. Later on, mahimo na ning give until it does not hurt anymore. Mahimo na nimong kinaiya. Mahimo na nimong attitude. Mahimo na nimong kaparte sa imuhang kinabuhi. Ang pag-obey sa pulong sa Ginoo. Unsa man ni? Giving our tithes and offerings is not just a command, but it's God's principle, which in effect, it removes our selfishness and stinginess. Magatangtang sa atong kinaiya nga hakog. Normally, ikaw ug ako hakog. Ayaw lingi ay mong tapad. Normally, hakog jud ta mga tao. Gusto tag atuara, akua. Asa akua, unsa ako pod. How about me? Ang pag-obey nato sa prinsipyo sa Ginoo sa paghatag sa tithes and offerings, magtangtang sa atong pagkahakog. Ug sa nang stinginess. Pagka inot, unsa pa other nga word sa inot? Tihik. Magtangtang sa atong pagkatihik, mahimo ka manggihatagon. Dili lang ka manggihatagon ka sa imong tithes and offerings, manggihatagon pa ka sa uban. Ingon ang pulong sa Ginoo, lend to others without ka nang expecting in return. Kung grabe po ka, Lord, magpahulam ko, dayon dili ko ma-expect nga bayran. Gilista ganina. Gilista ginang ani nga pizza nang hulam si Inday akong silingan nang hulam og 1,000. Kanus ani Ju? Okay, lista na. Balikan jud nato. Usahay pa dungugan pa nato sa Facebook unta kana mga nakautang nauntay konsensya nga mobayad. Tama ba? Pagsunod nato sa prinsipyo sa Ginoo, it delivers us from selfishness and stinginess, pagkainot, pagkatihik. Ma-develop nato ang kinaiya sa Ginoo sa pagkamanggihatagon. Maski og kanang nagkalisod ang kalibutan, pero manggihatagon gihapon ka. Because nga naman, nagsaligbang ka sa kadato sa Ginoo. Nagsaligbang ka nga, wala ka kanunay naglantaw ba sa gamay nga naa ka naglantaw ka sa kadako sa Ginoo. O ka naglantaw, gamay na lang lang. Gapit na mong tingkarol ang akong butanganan sa bugas. Manghatag pa ko sa kong silingan. Itong hatag mo Pero kung na-deliver na ka ana, maghuna-una ka, i-provide sa Ginoo at itong bahinan, atong silingan, ani gamay. Ma-deliver ka sa imong pagkahakog, sa imong pagkatihik. Tungod kay kabalo ka, nga ang sa dihang nag-honor ka sa Ginoo, ang Ginoo mag-supply sa iyong pagkinahanglan. Amen? Amen? Atong palakpakan ang buhi nga Dios. Ang balo nga pobre, I believe, ning lakaw siya, atong gikan to paghulog niya sa iyang offering, gitagbo sa Ginoo iyang pagkinahanglan. Nahimong nasupplyan. Sa dihang, ang gihisgutan bitaw sa Ginoo diri, supplying our needs sa itong pagkinahanglan. Sa dihang masupply bitaw ng pagkinahanglan,
solve na ta. O naa pa na'y pakapin, nga dili ta kabantay. No? Pakapin ana is kalipay, kalinaw, pag sinabtanay sa pamilya, no? Dunay kanang kalinaw sa pamuyo, muna'y pakapin. Di ka ganhana na nga pakapin? Nindot kay na nga pakapin. Sa diha mo sunod ka diha sa Ginoo. Imuhang pagtuo sa Ginoo mo tubo o malig-on na imong pagsalig sa Ginoo. Amen ba? Pagtapos, no? Tapuson ni nato. Ang Dios maayo kaayo. Ang Dios faithful. Dili siya mapakyas. Iyahang pulong unsa iyang gisulti tinuod. No? So what is the faith that moves the hand of God sa atong kinabuhi? The faith that moves the hand of God sa atong kinabuhi, it is knowing that we do not belong in this world. That's why di ta maghimo og mga permanente nga mga butang diri sa kalibutan. Living like temporary tenants, no, completely relying on the daily provision diha sa Ginoo while doing His plan and purpose ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Giving our all, paghatag sa atong tanan. Paghatag sa atong tanan, it doesn't only mean financial nga mabutang, but imuhang time, imuhang talento, imuhang kanang kahibalo, imong skill, paghatag sa Ginoo para sa purpose sa Ginoo, para sa katuyuan sa Ginoo, para daghan pang mga tawo nga makaila sa Ginoo, maduol sa Ginoo, makabaton sa kaluwasan, o dalon niya apil sa iyahang pagbalik. No? Usa na siya sa kabubuton sa Ginoo. Indot kaayo, indot kay ang giingon sa Bible. For where your treasure is, there's your heart also. Kung asa imuhang kabtangan, naapo dito imong kasing-kasing. Kung asa imong kasing-kasing, naapo dito imong kabtangan. The question tonight, asa ka ang imong kasing-kasing? Asa ka nimong gibutang? Importante kaayo nga mahimo tang ang ato ang pagtuo dinha sa Ginoo. Mutubo ato ang pagsalig nga ang Dios mag-provide sa atong pagkinahanglan. Magkinaunsa man ang kalibutan, let's anchor our faith in the Lord. Amen? Manindog tang tanan. Pasalamat ta sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo. Unsa ka imuhang gustong pakisulti sa Ginoo karong gabi una. Mahitungod sa krisis sa kalibutan, sa kalisod sa panginabuhi, sa kalisod sa negosyo, sa daghang mga pagkinahanglan sa mga bata, sa daghang mga bayronon, sa daghang mga utang. Siguro nakulangan ang imuhang pagtuog, pagsalig diha sa Ginoo. Tungod siguro ang imong focus, nabutang siguro sa mga pagkinahanglan diri sa kalibutan. While standing up, let's just come to the presence of the Lord. Let's acknowledge, Lord, pasaylo ako, Ginoo. Nagkulang ko sa akong pagsalig nimo. Kulang ko sa pag-ila. Lord, gamhanan man daay ka, dato man daay ka. Kasaligan man daay ka, Ginoo, mo tagbo sa akong pagkinahanglan. Usahay, dili pa ko kasimba, Ginoo, kay maningkamot pa ko, magkakitag kwarta. Usahay, ako pang unahon mabuntag. Ang akong negosyo ay paghimog devotional, kay yawat na lang. That means, less ang imuhang pagsalig sa Ginoo, that He can provide all your needs. Come on, just lift up your hands and surrender diha sa Ginoo. Estudyante man ka, batanon man ka, nagtuo ko nga, one point in time, naghuna-huna po ka for your future. Makaman baka akong eskwela, no? Maprovidean baka ako sa kong ginikanan, ngadto sa kolehiyo. Just come to the Lord. And let's give all our worries diha sa Ginoo. Come on. Sangat diha sa Ginoo tanan.
Sangad diha sa Ginoong tanan. Kung kay magkalisod man gyud karong katapusan nga panahunan. But ikaw ug ako nga nakaila ni Ginoong Jesus. Dunay kasiguruhan. Dunay kasiguruhan. Dunay kasiguruhan sa mga pulong ug mga saad sa Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We surrender to you, Lord God. Ginoo, among gibutang ang pagsalig diha kanimo, ang pagtuo diha kanimo, Lord. You are more than able, Lord God. You are more than able to supply, to provide all my needs, Ginoo. Kasaligan ka, makahimo ka. Lord, tabangi ko, Ginoo, musaka ang akong pagtuo diha nimo. Musaka akong pagtuo diha nimo, Lord. Come on, ask the Lord to increase your faith, to increase your faith. Increase imong pagsalig diha sa Ginoo, sa tanan nga area sa imong kinabuhi. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Mausab imong paghuna-huna. Mausab imong kinaiya diha sa pagkahakog. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord, you are our Jehovah Jireh. You are my Jehovah Jireh. God, my provider. Oh, yes, Jesus. Lord, you are big and you are alive, Lord God, in my life, Lord Jesus. Lord, you are more than able, Lord God, to do all these things, Ginoo. Lord, salamat, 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 Lord. Salamat, Lord God. We surrendered to you, Lord Jesus, tonight. Lord, nakabalo ka, Ginoo. Sa matag usa nga dunay pagkinahanglan karon. Come on, if you have a need tonight, no, financial man nga pagkinahanglan, do na kay dako nga bayro nun. Do na kay dako nga bayro nun karong simana or karong bulana, pataas imong kamot. And just mention that amount diha sa Ginoo. Mention na sa Ginoo. Come on, makahimo ang Ginoo na tuuhi na tuuhi. As I pray, Lord, I pray right now, Ginoo, for all those na pataas sa iyahang kamot, Lord God, ang dunay bayro nun, dunay pagkinahanglan, kwarta, financially, Lord God. I pray right now, Lord, unsa man nga bayro nun sa eskwelahan man, sa renta man, sa unsa man nga bayro nun right now, sa utang man, Ginoo, ako nagaampo, Lord, nga matagbo na in Jesus' name. Lord, matagbo na, Ginoo. I don't know unsa nga paagi, Lord, but Ginoo, makahimo ka o gamahanan ka, makahimo kag paagi, unsa man nga paagi imong buhaton, mahimo nimo, Ginoo. And we just believe right now, Lord Jesus, unsa man nga amount, Lord, 1,000 man na, 500 man na, 500,000 man na, 100,000 man na, 1 million man na, Ginoo, walay butang nga dako alang kanimo, Lord God, tungod kay mas dako ka kaysa tanan nga butang, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Amo nang gituuhan, Lord. Amo nang gituuhan, Ginoo. Nalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. We give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.